tukian ang tanan nga kahinawa ka bala kanining dughan diha sa imong pahiyong usab nakita ko. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit og koy sakit akong tuhod, i-lockdown ako. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Mag-lockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lockdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! I started working at the age of 10. Bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not? To go to public service. In fact, nakutyan na naman ako. Ah, wala yan. Artista lang yan. Pakute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwela. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Charlie.
Message of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Chin Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Kaisunan, karong gisaulog nato ang solemnidad sa pagkahari sa atong Ginoo sa tibuok universo. Atong iampo ang atong tagsa-tagsa o katilingmanong mga katuyuan. Lakip na ang mga katuyuan ni atong naghandom sa ilang adlaw na tawhan o mga anibersaryo karong bulana. Alang ni atong mitambong nining ato ang panagtigom karon virtually and in person here and abroad. Alang usab sa katuyuan ni adtong tanan nga wala gayod walay puas nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN pinaagi sa ilang mga prayer intentions, love offerings, sponsorships and reassuring goodwill. Ug iampo nato ang tanan nga matay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo man aka ninyo. Aron kita mahimong andam nga musalmot ini kasaulugan ato ang hinulsulan ang tanan natong mga kalapasan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan.
magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan, ug gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesukristo, ang hari sa tanang kalibutan, ang tanan sa langit ug sa yuta, magsangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdayeg kanimo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang anghel nga nagsul-ob og lino miingon, unya ni adtong panahuna mutungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya muabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad-masukad wala pagayod mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan, kansang ngalan gilista sa basahon sa Dios, maluwas gikan niini. Ug daghan sa mga nangamatay, ug atua na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan, ug kadtong nakakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong mudanag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Kahangturan, mauna ikaw, o Ginoo.
kabalaan angay sa imong balay. O Ginoo, sa tanang mga adlaw, ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. O gikan kang Hesukristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mauusab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya og pinaagi sa iyang kamatayon. Giluwas kita niya sa atong mga sala. O gihimong usa kaginharian sa mga pari, aron mag-alagad sa iyang Dios o amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog o gahom sa walay katapusan. Amen. Muani siya uban sa mga panganod, ug makita gayud siya sa tanan, lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katauhan sa yuta, tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega. Nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo man naa ninyo. Maranaw sa Marino. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Iyaw ikaw, Ginoo. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?
si Jesus mitubag. Imo ra bagayod kining pangutana o gisultihan ka ba Hinoon sa uban mahitungod ka nako? Si Pilato mitubag. Hudiyo bagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga ri kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kun ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka na hari ako. Tungod niini nataw ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Sa usa ka international school, nangutana ang usa ka religion teacher sa iyang mga grade school pupils mahitungod sa kinsay labing dako sa tanang mga tao nga milakat ni ining kalibutana. Unya haron mas challenging ug mas exciting ang maong session nila, miingon ang maong teacher nga tagaan niyag $20 ang makatubag sa husto sa maong pangutana. Who was the greatest person who ever walked this earth? Diha ko na usa ka Irish boy, mga kaigsuunan. Miisa siyang kamot ug miingon dayon, "Ma'am, I believe Saint Patrick was the greatest person who ever walked this earth." Ug ang magtutulo na kanayon, "Yes, Saint Patrick was a great saint. But sorry, Sean, he's not the greatest person who walked this earth." Dahil usa ka Latino nga miisa siyang kamot makaigsunan o nagkanayon, "Ma'am, ang labing ngilngig nga tao nga miagin ining kalibutana mao si Saint James." Ug miingon ang maong magtutudlo, "Yes, it's true, Saint James was a great apostle. But I'm sorry, Antonio, he's not the greatest." Dahil usa ka Pinoy kuno makaigsuunan nga maka-afford, muno naka-school lag international school, nga miisa siyang kamot ug nagkanayon, "Ma'am, ang tubag na ko ni ana, Mary Most Holy." Ug ang maestra nagkanayon, "Yes, Mary was or is the great mother of God. Pero I'm sorry, Juan, she's not the greatest." Diay Hudiyo nga bata makaigsuunan, a Jewish boy, miisa siyang kamot ug nagkanayon, "Ma'am, I think I know the answer to that question. The greatest person who walked this earth was Jesus Christ, the Lord of the universe." "Oh, I tell you, makaigsuunan, impress kayo ang maestra ug nagkanayon, I'm so surprised, Jacob. Not only that you got the right answer, but especially because you are Jewish." Unya ang imong tubag, "Ang among Ginoong Hesukristo." Impressed yung kay kunimo dong. "Here is the $20 bill." Ug ang bata magkanayon, "Ma'am, I have to be honest with you. Deep in my heart as a Jewish boy, I know that the real answer is Moses. Moses. But you know, business is business." Makaigsuunan, the business of proclaiming that Christ is King should not be anchored
on convenience, but on conviction. Mao na makigsuonan nga sa ato ang panagtigom karon, gipahimug-atan gyud sa mga pagbasa og sa Salmo Responsorio ang dakong kalainan sa pagkahari sa Ginoo gikan sa matang sa pagmando sa kalibutanong matang sa pagkahari. Gidistinguish gyud niya nga lahi ang matang sa pagkahari sa Ginoo. Unang punto sa atong pamalandong. God ordained that His eternal and universal reign would be gloriously revealed in the Lordship of the crucified and risen Christ. Palihog, basahan ninyo ug ampue ang sulat ngadto sa mga Ebreo, chapter 12, verses 1 and 2. Mga kaigsuonan, gipadayag sa ato ang Ginoo ang iyang pagkahari, pinaagi sa iyang mapaubsanong pangalagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Dili siya interesado sa pag-angkon og political realm and constituency, kundili interesado siya sa paghari sa matag kasing-kasing nga matuuhon, sama sa pagbayaw kaniya ngadto sa labing hataas nga dapit sa kalangitan sa iyang langitnong amahan. Maunay iyang gipangandoy. Lahi kaayo sa mga gamhanan ining kalibutan nga andam og dali ra kaayong makapadala sa ilang mga ginsakupan aron makigbisog og magpakamatay alang kanila, ang atong Ginoo mismo maoy nakigbisog og nagpakamatay alang sa iyang pinalanggang katawhan. So makaingon ta makigsuonan, His crucifixion became His royal enthronement, and His cross became the symbol of His glorious kingdom. Nga nagtawag ka nato sa pagtugyan sa atong tibuok kinabuhi ngadto kaniya diha sa atong mapaubsanon ug mainantuson nga pangalagad subay sa iyang bag-ong mando sa paghigugma. Unsay leksyon nga angay natong timan-an sa unang punto? Labing gamhanan kita, mga kaigsuonan, isip simbahan, kung atong awaton, kung atong sunon kanunay ang pagkamapaubsanon sa Ginoo. Apan, mamahimo kitang labing huyang kung atong saligan ug sugod ang ato ang number, gidaghanon, isip mga Kristohanon. The moment we begin to put our trust in influence and our material resources as a church. Obserbahe sa mga, sa history of sa simbahan. Kanusa ang simbahan labing epektibo sa panahon nga siya gilutos, sa panahon nga wala siya gahom, sa panahon nga nagsunod gyud siya sa panag-ingnan sa iyahang magtutukod. Kanusa ang simbahan na himong makalilisang sa iskandalo? Sa panahon nga ang simbahan nakigsayaw, nakigtanggo sa mga gamhanan o mga adunahan ni ining kalibutana. Never forget that. Basahan ninyo ang church history for you to be convinced of what I am saying now. Akong balikon makigsuonan, ang pagkahari sa Ginoo iyang gipakita diha sa mapaubsanong pagpangalagad. Lahi gayon ang iyang pagkahari. Mauna nga di gid unta ma-threaten ang mga temporal rulers of this world kay dili siya interesado sa ilang posisyon.
Ikaduhang punto, mga kaigsuunan. Ato gining isud sa ato ang alimpatakan, ilabi na gyud sa ato ang galamhan, sa ato ang kasing-kasing. Kaya importante kaayo ni. Allegiance to Christ the King is commitment to the splendor of the truth. Palihog, basahan ninyo o pamalandungi. Second letter of Paul to the Thessalonians, chapter 2, verses 8 to 12. Ambot nakabantay ba mo mga minahal? Nining kalibutan na? Apason kaayo ang kamatuoran. Elusive. Nganuman, tungod kay daghan kaayo nining kalibutan na ang mihugpa nga misinformation, disinformation, historical revisionism, cancel culture, and virtue signaling, to mention a few. Ug tungod niining maong mga gahom nga kaigsuonan, mapugos ang tao karong panahona, ilabi na diha sa social media, sa paghangup na lang sa mga fake news ug mga half-truths, haron dili ta initan. Haron dili ta ma-ostracized, haron dili ta ma-excluded. Unang miingon ko, elusive ang kamatuoran ni ining kalibutana. Apan timan-a na to, bisag unsaog atake, bisag unsaog tuis ang kamatuoran, dili gayud kini mabuntog. Sama sa nahinabo sa Ginoo sa gisgutan sa santos na nga ebanghelyo nato karon. Unsay nahinabo sa Ginoo? Imbis siya mao ang gitaral ngadto sa hukmanan, uy nabaliman. Siya naman Hinoon ang nag-usisa sa gihasol nga tanlag ni Poncio Pilato. Wa gudayon ka hukom si Pilato. Nahasol siya sa tinubagan ug sa mga pangutana sa Ginoo. Bali, ang Ginoo na mo'y interrogator. Dili na ang interrogated one. Unya, imbes ang Ginoo mo'y mahimong restless tungod sa impending capital punishment alang kaniya, bali ang naitabo. Siya na Hinoon ang nagtayog sa nag-alindasay ng mga kasing-kasing sa mga punuan sa mga Hudiyo. Wa mahimutang, murag na nga buang ang mga punuan sa mga Hudiyo by the way Christ conducted himself in the face of such travesty of justice. Unsay naa kaniya? Husto. He was on the side of truth. Munang gamhanan kaayo siya. Makaigsuunan, sama sa mga Hudiyo, si Pilato wala makadungog sa tingog sa Ginoo. Simple, tungod kay wala kaniya ang kamatuoran. Klaro kay itong ebanghelyo karon, makadungog lang di ita sa tingog sa Ginoo kun anaa kita sa kamatuoran. Pero kung nagpuyo kita sa bakak, ang dali na po natong dawaton o ang dali na po natong mauyunan, ang mga bakak rasan. Mauna mga minahal, nga, unsay gihimo nila, ilang gihukman ang Ginoo. Dili subay sa kamatuoran mahitungod kaniya? No. Kung dili sumala sa mga bakak, mga tumo-tumo, o mga pagpihig, prejudices and biases. Simply because the Lord defied logic by His life and ministry. Mga minahal, unsay leksyon nga angay natong timan-an ini ikaduhang punto. Dili gayud unta kita maminaw sa mga nagkadaiyang tingog niining kalibutana nga nagmantala ug nagkasumpaking mga katawangan. Paminawon lamang unta nato ang tingog lamang sa atong Ginoo. Nganuman, kay siya ang pulong nga nagpakatao ug siya dili gayod mamakak. Wa mo mangutana makaigsuonan ngano nga ang atong celebration unta karon Christ the King of the Universe, ngano nga ang atong ebanghelyo murag kontrakumpas man, naghisgot man sa iyahang passion. Ngano ka? Buot sa simbahan, makiigsuunan nga, atol inindakong piyesta,
atong tutukan ang usa ka yugto sa passion narrative mahitungod sa atong Ginoo, haron ato jung matino, atong masabtan nga ang pagdawat di ay sa paghari ni Kristo, ang pagpasakop di ay sa gingharian sa Dios, mao ang dili pagpadaog sa daotan. Ug ang pagbuntog sa daotan, pinaagi sa maayo. Pamalandungin ninyo palihog. Romans chapter 12, verse 21. Pipila kagutlo sukad karon, mga lawat kita. Kunya ang atong kalawaton dili something, kundili someone, a VIP, our Lord, the King of the Universe. Makat-ununta kita, gikan kaniya. Pinaagi sa pagkumbinser sa tong kaugalingon nga kung gusto tang maghari uban kaniya, kinahanglang andam ta nga mga lagad o mag-antos for and with Him. Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! At isang yaw karon ang atong pagtuong katoliko, itang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aromatuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Uban sa himaya sa walay pagkatapos nga labawng kamanduan, ang Amahan nagpahiluna sa iyang nagpakatawong anak nga hari sa tanang mga binuhat. Ug moingon kita, uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang katolikong simbahan magpadayon sa pagdani sa mga katauhan ngadto sa gingharian nga dili iya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ang Kristong amhari, Amahan, dungga kami. Nga ang dagko o gamahanang kanasuran mulikay sa kagubot o mangita sa tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ubani Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga alang ni atong nag-antos sa nakalain-laing matang sa sakit, nga makabaton sila sa hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Uban Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, uban sa ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay, ug nga sila mapanalipdan, magampo kita sa Ginoo. Ubani Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parukya,
ug mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ubani Kristong among hari, amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Diyos, Teofilo Kamumot, Obispo, magbayaw na nga ito sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ubani Kristong among hari, amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa presensya sa ilang manluluwas o magpuyo uban kaniya sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Ubani Kristong among hari, amahan, dungga kami. Amahan sa among Ginoo ug hari sa among katilingban. Nagampo kami kanimo nga hatagi ang usag-usa kanamo sa kaisog nga mubarog nga maunungon alang kang Kristo ug sa iyang simbahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo na kining ako og inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, naghalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa. Pinaagi nini ang katawhan giuli ni Kristo nga anak kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios.
santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pare nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan, si Hesukristo imong bugtong anak, among Ginoo. Dito sa altar sa cross, sa iyang paghalad sa kaugalingon, nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugya niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban, ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa ilang walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pagtuaw. Santos gayod ikaw, O Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangi mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya uhugpan, mipasalamat kanimo, mipikasug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kahan-a, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa habago ug tunay nga kasabuhutan, ahang dugo nga iula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Manindog kita.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Isipagtuman sa gisugo kanato sa atong Ginoo ang Kristo nga hari, sang piton ta ang Dios, Amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo,
ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan nato nga gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa Espirituhanong Pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umarika sa akong kasing-kasing bisan sa espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ani a kanagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsali ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Cause hunger is for life. What fruit of earth can fortify us? With gentle strength and strife, only this bread which is you within us. Your life, bread of flesh and bone, can purify and one body, one people, all your own. I speak of angels, our hosts on earth all. In this we call, we glory, and we call your own. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo, ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dada kami nga nasa kalipay sa iyang gingharian nga tuhunay. Diin siya buhi ug hari
hangtod sa kahangturan. Mga minahal, tinuod nga ang gingharian sa Dios ang paghari ni Kristo, dili iya ni ining kalibutan. Apan wa kini magpasabot nga wala na kini manggilabot unsay dagan sa panghitabo sa kalibutan. On the contrary, the reign of God is very much concerned with the joys and sorrows of this world. Nganuman, tungod kay ang paghari sa Dios, ang gingharian sa Dios, magsugod man pagkatukod in the here and now. Hangtod nga mapadayag kini sa hingpit nga paagi in the eschatological future. Sa atong panahon karon, atong paningkamutan nga mapadayag nato nga si Kristo gayod ang tinuoring hari. Ilabi na ining two aspects of our lives karon panahon na. Sa ato ang social media ug sa ato ang pamulitika. Ang Ginoo manaa ka ninyo. Palihog, iduko ang inyong ulo o pangayua ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga gamhanan sa tanan, maglikay kaninyo kanunay sa tanang daotan, ug magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing, muungod sa mga pulong sa Dios, ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Hikapla ganunta kamo nga mga maalam sa mga maayo ug matarong, matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios, ug mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasaulog na ang misa. Dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Chin Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan.
Cebu Catholic Television Network.